comment daw. Idol, adto mo sa si oil sa tulay, palitan ta mo cook. Hihihi. Oh, mati kay diar day, kaduora dia. Nasa man jita ni? Kashout! Yo, what's up guys? Padulong mi sa inyong location no. Kay hapit na sad mi padung dikto kay nanami diri sa ADM planta. Oy, shout out yun na. Kisa man to, asam to. Atang-atangin namin dira kay magpalit ang cook na mo. Wi. Wala mong kabalaka kay balik na mi sa mga budol. So, atang-atangin nga video. Comment na mo ug asa mo yung sunod mga on. Wi. So what's up guys? So kinsa tong gana mo sponsor diha? 20-20 lang. Nga ang minimum 500. Ay! Oy, shout out nga. Nanawag. So ay mo kalimo sa pag-share ug follow niya kay di ra ba nila limo mong gibot. Galakaw ra gid mi. Wag mi nanakay. Tenga no, ami kwarta. Sa pagtakay. Ay! So what's up guys? Nare ko remind do nga. Shout out ko sa mga basher na mo day. So, bahalag mang bash mo dia. Okay ra na mo, di na may betul na kay imyo na mi ana. So, maor ka mo, palayon ka ta. Sama na kami yung video no, kay padulong namin dito si Juan Ramos, si Kamalaya. Uy. Puto! Brad, ano sa'yo masolda ni Maron sa atong vlog, Brad? Kapoy. Muling nagbabalik na naman kami sa budol. Bubod na. Yo, what's up? Shout out ako ni Juban Labaho. Shout out. Oh, okay na ka? Shout out ka? Tanga-tangin nga video. Wi. Kapag dali video, padulong. Yeah. Oh, Pwede mo kanta? gi, unsa man? Yeah, paminawa. Ha? Ha? Oh, nanami sa sea oil oh. Sea oil. Oh? Ano sea oil ni? Yung request guys, kasayo na ni guys. Di makita sea oil basta mo ano ni sea oil. Adra. Agad ang comment pa. Mana sea oil mana? So, napaka-basic lang yung mga request nyo men. Shout out, butakal si Will. Ay! Shout out ko no sa mga butakal si Will. Agay. Daghan di butakal diri day. Well, dala si Will. Oh, zaman. Last stand up. Padulong na naman sa dalo. Bubuda. Sabi kaya yan. Guys! Mare yung request ay kasayon. Katuoran ni diri, busy kay na namoy. Mao na yung request, mahong Asa. So asa naman tong requestan ni? Muli primo ka to surprise. Ari na diri. Wi. Hoy, kamay tiga, silaog. Ay, shout out yun na. Oh, Kamay mga dos kat- diri. Mga Impact vendor na sa lang kano. yun, Oh. Shout out yun na, shout out. Guys! Gamay dos diri. Impas na lang journey. Oh, vlogger ni. Oh, vlogger ni. Kaya ata vlogger siya pangalan sa vlog pa. Ayaw pang Kaya pangalan sa page pa. Ayaw pang rin. Oy, may tiril sa oy. Si Pakay ko sanan. Agay. Angangay. Harap kung sudan na ha. Daw sudan. Wow! Ay, di na prima diri hawon ta kay super tanang gasolina. Hoy, mao na siya ang kay di mo matingala anong tiil ang sudan kay praktisado na may baktas. Oy, sabi ni. Asa na magsuda ni? Asa man sudan eh? Asa na? Hoy, kinsa man Wala problema ko. Hawon ta kay super tas gasolina. Oy, asa wali go? Asa bibi. Balik 5. kinsa may assignment na? Kinsa may assignment? Oh, butangin na gasolina. Hey, shout out bungot sa ukok. Wala tang. White tono. Oy, shout out tol, white tono dol. Oh, sa pamay-gigayan, bubud na. Ano masasabi mo ngayon? Mahunggas. Monggas. Hoy, vlogger, ano sa'yo masasabi mo vlogger? Sakto ra gid. Yeah! Yeah! Susunod mo dong. Hoy, tara, hop! Tailing yung request ha, puros to oh. Ata mo dag plastic ko, bra, hindi ka put nila dito sa mga. Dili dapat ang nanga... Pusta naman kung magkodong, kay kugaw na kayo natin. Kita niya part. Uy, hawa di ang uy. Hoy, shout out ko sa tricycle. Bigay sa tao. Krudo, kisabaw. Tora guys. Basic ra kayo na yung request men. Hayag na magbuhat. Sa ito niyo mawaw, baga magnaong. Ay pangamoy natay. TL, puro Lipis na kagnaong.
Baggan nawa ka. Wiwiw. Asa ba? Yo, shout out. Hoy, shout out. Johnny Boy, shout out. Johnny Boy, shout out mo dia. Hoy, libre na smash diha. Guys, tanawa ato puros to among sudan nga tiil ba? Karon puros wala. Wala. Ayya. Kamot. Guys. Gamay ka. Ilaop ning tanan dire. Lord, salamat sa grasya o gabay mi sa among journey o tagay mi sa atong palawas o among mga pamilya. Amen. Yeah, first bite. First bite. Ayo samos. Second bite. Kung wangan nanay ka dia. Third bite. Fourth bite. Fifth bite. Sixth bite. Seventh bite. And the last bite. Ang yawa. Sama yung tiil nga hindi naman natin makaon puro Gol, kita niyo mga gol. Bulyag gaba, bulyag gaba ang kanuna, murag laba kanon. Special bite. A special bite. A special bite. A special bite. A special bite. Yun natin gawin na lang, libre init ba na? Gamandik ka na lubot. Shout out kami sa mga trabante diri sa Seoul dahil. Thunder ba? Padong sa thunder. Salamat ya Dol, kaya ni sugot mo nga magbudol diri. Nanggawat ang mesenjo. Di mo nga kaon libre pa ini ba? Ato kayo, pa nakabot ito ulit. Ang daw. So, welcome back sa Budol Budol. Karon ba nakabalik ka kay ano busy kita? Rana, white tuno. Pero karon mag-street kami. Kana nami budget, nami sa budget. Ay! Ano yung request tol? Kabisi. Asa man cook? Asa naman cook na mo? Oy, ang request ani ba? Asa naman to? Palim ka ko tari, ari dali. Dali! Og makakita dol, og makita manggalingan ni dol, isend lang sa Gcash dol. Nya PM man sa page kay wala man ka diri. Tilog yun. Manager, tilog yun. Tilog tirada, Gib. Kalamig. Pag tilog ko eh. Lima bol. Dekuti ba? Dekuti. Rara. Hoy. Tilog. Oh, grabe tilog. Ano? Anam dag taon akong manager. Moro to yung request doon sa Will. So sa ganahan pa tayo mo request no, comment lang sa comment section kung asa location kaya ato na pamingaon. So ganahan pa dyan mo mabusog. Super Energy. Nasa comment section ang link.